Usa ka bakery sa MJ Cuenco gitulis kaganyang buntag. Drug lord ni misurrender mitabang sa investigasyon sa NBI. Orasyo imperata sa mga government officials dili gamiton sa Archdiocese sa Sugbo. PBA legend Ramon El Presidente Fernandez midawat sa appointment pagka-commissioner sa Philippine Sports Commission. Mayng hapon sugbong Kabisayan. Temporaryong anaa sa ubos sa kustudiya sa NBI si Alvaro alias Barok. Ang drug lord misurrender sa miaging adlaw og gidala sa Manila alang sa pag-abag sa investigasyon nga gihimo sa NBI sa Anti-Illegal Drugs Division. Nagsunod sa aksyon si Ray Pasaporte. Gidala pagbalik sa NBI 7 gikan sa kauluhan ang nisurrender nga drug lord sa Danau City nga si Alvaro alias Barok. Pasado alas 6 kagabi, niabot sa buhatan sa NBI 7 ang duha ka van nga gisakyan ni Alvaro, asawa ug inahan uban sa mga personnel sa NBI 7. Ang abogado ni ini nga si Attorney Jonah John Ungab nagatang nasabdaan sa maong buhatan. Si Barok ni surrender ni adtong Martes sa mga tinugyanan sa NBI Bohol upat ka adlaw human gipatay ang drug lord nga si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Gipasabot sa NBI nga ilahang gidala sa NBI Manila sanglit dunay gihatag kanila nga impormasyon si Alvaro nga kinahanglan pa nilang i-verify. We brought him in Manila purposely to verify the information sa regard to us. Si Alvaro ni surrender human napatay si Jaguar sa kapulisan. Kay matud pa, nakadawat na siya og daghang hulga sa kinabuhi apil na ang iyang pamilya. Si Alvaro uban kang Jaguar sa wala pa kinigipatay sa mga sakop sa Regional Intelligence Division ug Regional Special Operations Group sa PRO7 ug niadtong Bernes sa gabii didto sa Las Piñas City. Matud sa kapulisan, nalipat sila ni Alvaro nga nakanaog sa sakyanan nga ilahang gisundan ug wala sila magtuo. Ang nahabili na lang di ay sa sakyanan mao si Jaguar ug Paul Vincent Morales. Nakakuha ang NBI og alias warrant of arrest sa kasong illegal drugs nga gi-issue ni Judge Jerry Dikdikan sa Danau City RTC ug ilang giserve kang Alvaro. Any information gathered by him as part of his surrender is subject to verification. Okay? So that is why he was brought to Manila, because doon ay angle dito nga among gitrabaho sa Manila na doon ay urgency. Humana dito, so balik ni sa Cebu. What will happen next, attorney? I-return na mo sa court. I-return na mo sa court based sa iyang warrant. Naghuwat mi sa commitment issued by the court. This is a joint operation between NBI Cebu, NBI Bohol, and the Anti-Illegal Drugs Division sa NBI Manila. Pagkakaron, anaa ubos sa kustudiya sa NBI 7 si Alvaro samtang magpaabot pa sila sa mando sa korte kung asa kini prisuhon. Incidentally, si Judge Dikdikan is on leave, so he could not act on the commitment order. So, according to the clerk of court, as soon as he assumes office, the commitment order will be issued. Nagdumili pagbutyag ang NBI sa ilang sunod nga mga lakang human nakakuha og impormasyon gikan kang Alvaro. Nagdumili si Alvaro sa pagluwat og mga pamahayag human gidid-an sa iyang abogado nga si Jonah John Ungab. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Ang NBI 7 mipatuman og hugot nga seguridad samtang anaa sa ilang kustudiya si Alvaro alias Barok. Base sa investigasyon kaniya, usa ka dakong sindikato sa drogas ang naglihok karon sa nasod. Si Jinky Rosit sa report. Hello. Hi. Ikaw si Alvaro? Oo. Pwede kitang... Kini ang kuha sa News 5 kang Alvaro alias Barok samtang anaa kini sulod sa buhatan sa National Bureau of Investigation Central Office kagahapon. Human sa investigasyon, gidala ra sab siya dayon og balik dinhi sa Sugbo kagabii ug karon anaa na sa kustudiya sa NBI Regional Office 7.
Di susama kaniadto nga sulod gawas ang mga tao apan karon gwardyado na kini sa mga NBI agents ug kanunay nakasirado ang ilang gate. Istrikto sab sila sa ilang mga bisita. Gibutyag ni Attorney Renan Oliva sa NBI Bohol nga wa sila'y kumpiyansa, busa gipatuman nila ang hugot nga seguridad sa ilang buhatan. Iyang giangkon nga daghan og gibulgar si Baroque ngadto kanila sama sa pangalan sa mga drug personalities nga sakop sa dakong sindikato. Sa kadako sa mong grupo, tabangan sa NBI Bohol, Cebu ug Central Office ang ilang operasyon batok sa sindikato pinaagi sa tabang ni Baroque. What we are after is the operational information, not personalities. What we want is the source of the drugs, the pipeline going to our area, who is the actors of sa ilang syndicate, mo na concern na mo because that will be used sa aming operations. Una nang gipaybaw ni Baroque nga wa siya atol sa pagpatay kang Jaguar, sukwahay sa alegasyon sa pulis nga misibat kini. Ang NBI mupalawom pa silang investigasyon apan miklaro nga wa nila kinihatagi og tukmang gimbog aton labi na ang mga personalidad nga nalambigit sa krimen. Ang gitinguha nila mao ang pagpuhag sa drug operation sa mga drug syndicate sa nasod. So what he says is validated by other information, not only coming from him. The regional office, the district office, and our Manila office has information on existing drug activity and drug personalities. Kaganiha, personal nga gipakigkitaan sa hepe sa Regional Intelligence Division nga si Police Superintendent Rex Dirilo ang hepe sa NBI. Apan tungod sa hugot nga seguridad, wa sabdayon siya pasudla didto. Sa iyang pagawas, iyang gipahibaw nga nasabutan nila sa hepe sa NBI ang pagtinabangay nga masulbad ang mga kaso. Gani susama sila og tinguha nga hinganla ni Baroque ang ilang mga police protector. Hindi naman, di natin alam kung, siyempre, they have their own way, kami po meron. It's a proper and a normal procedure. There's a coordination between agencies. Well, basically, exchange of information. We requested some information and they would like also to know some information as mentioned by Renan para yung possibility ma-operate natin later on mga involved sa drugs based on the revelations of Baroque. Pagkakaron bugtong pamilya ni Baroque ug ang iyang abogado nga si Attorney Jonah John Ungab lang ang pwedeng makigistorya kaniya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Patay ang usa ka drug pusher sa Liloan samtang tulo nadakpan sa mga sakop sa Liloan Police Station. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Usa ka anti-drug operation gihimo sa Liloan Police Station kagahapon sa kadlawon sa Bukirang Barangay sa Tabla. Target sa kapulisan ang top 5 sa ilang listahan. Sa mga drug poser si Andres Sayusa Jr. Una nilang giserve ang search warrant kang Sayusa apan wala kini sa iyang gipuy-an. Dihang ilang nakitaan, ilahan na lang kini nga gipalitan og shabu. Apan ni sukol kini dihang gidakop og suway ni ibot sa pin sa Granada nga gidala niini. Hinungdan nga ilang gipusil og naigo sa ulo. Na kamatnon siya sa presensya sa atong mga pulis, nanging action siya og sokol na siya 45 caliber og fragmentation grenade. Sa about na siya nga mo bunot sa iyang granada para tangan niya og pin na igo siya sa atong kuan operatiba. So diin sa naigo sa Diri sa ulo dapit sir sa daunggan dapit po. Dali nilang gidala si Sayusa sa Vicente Soto Hospital sa Dakbayan sa Sugbo ug kagahapon sa alauna pasado sa kahaponon. Nakabsan kini sa kinabuhi. Nakuha gikan ni Sayusa ang armas, bala, granada ug pinakiti nga shabu. Laing mga pinutos nga shabu ang nakuha sab sa panimay niini dihang giserve ang search warrant. Gidakop ang kapuyo ni Sayusa nga si Leho Kutmaya ug mga bata-bata niini nga sila si Rinaldo Inusian ug Jesus Gungob. Kinsa nakuhaan sab og shabu. Si Hukutmaya na mahayag nga dugay na niyang gibadlong ang iyang live-in partner sa pag-undang sa illegal nga negosyo. Pero ako na siyang gitambagan, sir, pero di man ko'y mahimo kay live-in partner man ko, di man siya mapatuon ako. Ko siyang gingnan, ayawan na kay delikado na.
Wa man siya mo patuon ako di. Mo ko'y mahimo sir. Among banoon ka? Mao lagi sir. Kay inaaplan masagod sir nga mo ningadto siya tong hapon nga kuha niya sa mikibaw nga mo din ni mahitabo day. Dawato na lang. Samtang sa lungsod sa Buluon, usa ka drug poser nadakpan sa mga sakop sa Buluon Police Station. Nadakpan si Lawrence Mendez Nieres alias Baybay, nga taga-poblasyon human nakakuha ang mga pulis og search warrant bato kaniya. Nakuha gikan kang Niere ang 16 ka mga gagmay nga pakete sa shabu nga mukantidad og kapin 3,000 pesos. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Bakery gituli sa ilang suki nga tigpalit og pan kapin 11,000 pesos ang nadala ni ini nga kwarta. Kinigiaksyon na ni Edwin Cañete. Wala mag-abot og usa ka minuto ang pagpanuli sa usa ka bakery dito sa MG Cuenco Avenue alas 5:33 kaganiyang buntag. Ang M&B Bake Shop nga abli 24 oras nga gisulod sa wa mayling tulisan nga nagsakay og motorsiklo sa kuha sa CCTV camera sa tindahan. Samtang nagbarog ang tindera sa gawas nga si Maria Liza Plasabas, kalit lang miparada ang usa ka motorsiklo ug daling mikanaog ang sakay nga naghelmet pa. Misulod ang tindera sa pultahan ug misunod usab ang tulisan nga mibunot sa iyang armas. Ang tindera gidukol makaduha kahigayon sa sumbuan sa armas nga revolver. Gikuha sa tulisan ang kwarta nga naa sa kahadihero. Samtang yan usab gipulit sa tulisan ang binandol nga kwarta ibabaw sa lamisa nga mukabat sa 9,000 pesos. Human makuha sa tulisan ang kwarta, iyang gipapasok ang biktima kilid nga bahin og dayong sakay sa motorsiklo nga nag-andar ng daan. Ang tag-iya sa bakery nga si Angel Yak, mibut ka nga mukabat sa 11,000 pesos ang tanang nakuha sa tulisan diha sa bakery. Mupalitay mo to siya, mupalit ba? Mo to pag akong tindira siya kabarog unsa may imuya. Ingon siya nga pan. Pag dahil suod diha niya pag-abli, luok mo sig ditso. Dito siya dito. Tuog sig tiunog pistola. Matod sa laing tindera nga si Rachel Damuli, mitugan kaniya si Liza nga ang tulisan magsigi og palit sa ilang bakery. Kaganiha, igol ang kininangutana kung aduna bay baligya nga pan. Ningon na siya na murag nakamayong jud siya kay murag nagbalik-balik na to siya diri nga customer ba. Si Liza padayon pang giatiman sa mga mananambal, gumikan siyang samad sa ulo nga giduslak sa sumbuhan sa revolver. Samtang gi-follow up pa usab karon sa Waterfront Police Station ang kasong pagpanulis. Gi-follow up pa ni sa ato ang sir sa ato ang alert o local boys ba. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Lalaking suwang ng lugo sa daan Bantayan na dakpan sa mga pulis sa Barangay Babag sa Dakbayan sa Sugbo. Gawa sa suway nga paglugos, ang biktima nakaangkon og 16 kasanamad si Dinunggaban. Kinigi-aksyon na ni Faye Tawabi. Nadakpan sa kapulisan ang usa ka lalaki sa Barangay Babag, Cebu City pasado alauna sa hapon gahapon. Si Jerry Estofa nga nagtago-tago human midunggab ug misulay og paglugos sa usa ka babayi sa daan Bantayan ni adtong Hunyo 1. Matud ni Police Superintendent Michael Bastes, mitago si Estofa sa liluan di ina-recover sa mga pulis ang kutsilyong gigamit sa pagpangdunggab. Ito man sa tago sa dito kay parinti man na sa liluan. Primero pagikan sa Damutan atong liluan. Kung saan naasoy nagpalo up sa mga pulis sa Damutan, dito sibat sa bukid. Samtang natulog sa iyang balay ang 21 anyos nga biktima, suway kini nga gilugos ni Jerry og gibaharan nga patyon kon mosyagit. Apan misukol ang biktima og gidunggab ni Jerry. Ang babay nakaangkon og 16 ka mga samad dinunggaban. Si Jerry nag-uma sa yuta sa igsuon sa biktima og gipahawa human na sayran nga tiggamitan og ginadili nga drogas. Hibong na ko ba nga na ini kuan sa akong galing dughan bitaw ni hapak. Muto nakamatngon ko nga nanay ni patong sa akong paa. Muto nga gitiunan ko og kutsilyo niya. Muto kay ingon na siya nga kuan dili kuno ko mo syagit kay mo syagit kuno ko iya ko kuno patyon. Nga wa ko ni syagit. Ni kuan ra ko ato niya ni sukon. Muto nagbinugnuay may mga nadaghan kay kog samad sa tiyan, sa likod ug sa mga bukton, paa. Apan matod ni Jerry, wala siya'y kalibutan sa nahitabo tungod sa iyang kahubog. Buti mo na ko buga. Uy. Hindi mo buga to? Iya. Hindi mo ko kamat ng kabuntag nga. Nagtupan ako sa kutsilyo o akong kusina, nakadugo man.
Alang sa Aksyon Bisaya, Faith Wabi, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud, dili mo menos 124 katao ang napatay human naigo sa kilat dito sa nasud sa India sunod lang sa 24 oras. Ubay-ubay usab ang naangol sa kilat nga nahitabo sa nagkalalain nga lugar sa India. 56 ang patay sa Bihar, 42 sa Uttar Pradesh, 16 sa Madhya Pradesh ug napulo sa Jharkhand, India. Kasagaran sa mga biktima mga naigo sa kilat samtang nag-uma sa mga lugar nga layo sa syudad. Matod sa mga otoridad, dili normal ang ginaganon sa namatay karong tuiga. Sa milabay nga napulo ka tuig, kapin sa 2,000 ang namatay sa kilat sa India matag tuig. Ang India makasinati sa pagpanugdog og kilat panahon sa ting-ulan gikan sa buwan sa Hunyo hangtod Setyembre. Duha ka piniriso nakaiskapo sa Fayette County Jail sa Indiana, USA kaniadtong Biyernes. Ang mga binilanggo nga sila si Chadwick Heath ug Michael Roberts nakaikyas pinagi sa pagbuslot sa bungbong sa prisuhan. Ang ilang pag-ambak pagawa sa prisuhan nakuha sa security camera sa maong bilangguan. Apan nadakpan dayon ang mga pugante didto sa State of Ohio niadtong Martes. Si Heath adunay kaso sa illegal nga drugas, samtang si Roberts nagatubang og kaso sa pagpangawat. Gipusil patay ang usa ka sikat nga singer sa Pakistan nga si Amjad Sabri. Ang singer gipusil sa duha ka gunmen samtang diha kini sulod sa iyang sakyanan sa Likabad, Karachi. Ana usab sa kritikal nga kondisyon ang iyang igsuon nga iyang kauban. Dihang gipusil sila sa duha ka gunman nga sakay sa usa ka motorsiklo. Giangkon sa usa ka faction sa Taliban ang pagpatay kang Sabri. Matod sa Taliban, blasphemous ang mga kanta ni Sabri. Usa sa mga kanta niini naghisgot sa pangalan sa kabanay ni Prophet Muhammad nga matod pa gidili sa relihiyon nga Islam. Sa milabayng unom ka bulan, tulo ka mga armadong tao ang pugos nga misulod sa ilang balay, apan wala diha ang singer. Usa ka private school dinhi sa Sugbo gikiha og child abuse. Human ang Board of Discipline nakasupak sa lagda sa Republic Act 7610. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Formal nga gipasaka sa buwatan sa City Prosecutor's Office ang kasong child abuse batok sa mga sakop sa Board of Discipline sa usa ka exclusive school dinhi sa Sugbo. Inabagan silang abogado nga si Attorney Inocencio de la Serna, gikiha nila ang maong tunghaan tungod sa giingong pagpakauwaw nila sa usa ka 13 anyos nga batang lalaki kinsa giingong nalambigit sa laway nga kalihukan sud sa maong tunghaan. Tuig 2014 pa kini nahitabo, apan nahukman sa magtiayon nga ikiha na ang maong tunghaan tungod sa daotang epekto niini sa ilang anak. Ang amahan ni padayag nga daw sa na-trauma ang anak nila sa hitabo. Kanunay na lang kini nga masubo ug mag-inusara. Pero it took the life as a student sa akong anak. Pag Monday to Friday, wala sa buhaton. Siyempre, usual man lang, musod ka everyday. E makitaan man mo dito nga, sige ginuktok, buhilak, sige tanaw dito sa bintana. Ang ilang abogado nakakita og igong rason nga isang at nang reklamo sa korte tungod sa moral ug emotional damage nga niaguman sa bata. Nangayo sila og multi-million peso damage batok sa maong tunghaan. The psychological impact on a child as psychologists will tell you will not impact immediately. So karon ra ning niya nilang nakuha nga nganong lain na og kanang linihukan, supposedly being a sports-minded child, murag recluse na ba? Wa nganli sa News 5 ang pangan sa biktima ug ang iyang pamilya agig pagproteher sa ilang reputasyon. Lakip na ang tunghaan nga wa pa makuhai sa habig ning inyong tigbalita. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nangandam ang Department of Education batok sa pagkatap sa sakit nga dengue sa pagsulod sa panahon sa tingwan. Subli nilang gipahinumduman ang mga eskwelahan sa pagpanglimpyo sa palibot matag hapon. Kini giaksyonan ni Faith Wabi. Matod ni Cebu Assistant Schools Division Superintendent Roseler Gilig, ilang gipanghingusgan sa pagpameno sa kaso sa sakit uban sa Department of Health.
Gimanduan usab ang tanan nga nagdumala sa mga eskwelahan sa pagpatuman sa 4 o'clock habit. Nang hatag usab sila og mga kemikal sa mga eskwelahan alang sa pagsumpo sa mga lamok. Ang atong og mukasuroy mo dito sa kilid mo tagtuata dito yung dagan kayong para antimos mo na from the Rotary. Doon natin anay every time nga mo pusog na ang ulan, doon natin ipanghatag nga para patay anang mga kitiki. I-distribute na sa atong mga nurses. Unya, instructed na po na sila nga dapat doon natin katong gitawag 4 o'clock habit. Niadtong tuig 2015, miabot og 868 ang natalang kaso sa dengue sa unang unom ka buwan sa tuig. Sa pagsulod sa panahon sa ting-uwan, gilakip sa K-12 seminar sa mga magtutudlo ang sessions kabahin sa dengue. Yes, ma'am. Naagid may siya kuan ana ma'am session. Ang gani ma'am nga amo ang mga nurses before sa opening pag start yun sa opening sa classes, nanghatag na judayon sila og mga timi post para ikakuan sa ato ang mga kanang lasaw gani mama atong ma-prevent ato ang mga kuan lamok. Kay mao man siya kay nung start naman pud ang rainy seasons. Alang sa Aksyon Bisaya, Faith Wabi, News 5. COMELEC nangandam sa gikatakda nga registration alang sa SK ug barangay elections. Ilan na lang gihulat ang resolution gikan sa kauluhan alang sa pagpatuman niini. Kini gi-aksyonan ni Dayanara Torres. Karong umaabot Hulyo 15, pagasugdan ang registration alang sa barangay ug SK elections. Ang registration himuon sulod sa 15 ka adlaw ug matapos sa Hulyo 30. Gidili na ang pagparehistro 120 days sa dili pa ang election karong Oktubre 31. Ang magparehistro nagkinahanglan og 6 ka buwan nga residency sa barangay. Pagkakaron ang COMELEC dili mo tugot sa pagbalhin sa pagparehistro gikan sa usa ka barangay ngadto sa laing barangay. Ang mo-qualify sa pagparehistro pagbotar sa SK elections mao ang mga batan-on nga nagpangidaron gikan sa 15 ngadto sa 24 anyos. Samtang ang nagpangidaron lamang gikan sa 18 ngadto sa 24 anyos ang mahimong makadagan. Dili na kinahanglan magparehistro usab ang mga nagpangidaron og 18 ngadto sa 24 anyos. Ang ilang voters data iipon sa voters database alang sa barangay ug SK elections. They don't have to register again. I-migrate lang namo ba. So, dili kinahanglan nga magparehistro. Apan, nagulat pa og formal nga resolusyon gikan sa COMELEC sa kauluhan alang sa implementasyon niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Dayanara Torres, News 5. COMELEC Province wa mabalaka sa posibilidad nga mawad-an og pagsalig ang publiko kanila tungod sa padayong pagdawat nila og late nga sose dinhi sa Sugbo. Si kanhi board member Victor Maambong misumiter sa iyang sose lapas na sa deadline nga gitagana sa COMELEC. Si Jinky Receipt sa deadline. Nakadesisyon ang buhatan sa Commission on Elections Cebu Province nga i-forward na sa COMELEC Campaign Finance Office ang Statement of Contributions and Expenditures nga uwahin na nga giduso ni kanhi board member Victor Maambong. Gikumpirmar ni Attorney Lionel Marco Castellano nga sa tanang nagpapili sa miaging eleksyon sa lalawigan, bugtong si Maambong lang ang katapusan nga nakasumiter lapas sa gitagana nga deadline ni adtong Hunyo 8. Gipaagi pa sa kandidato ang pagsumiter siyang sose pinaagi sa registered mail nga supak sa balaod. Sa pag-file sa sose, kinahanglan nga personal kini nga himuon sa kandidato o kaha ipaagi sa ilang representante. So there was no promulgation. So kung naami madawat, what we would do is they either file it personally or padala nila sa campaign finance, or if kami na lang mapadala through ordinary mail or registered mail. Wa sab matarog si Castellano sa posibilidad nga mawad-an na sa pagsalig ang publiko nga do sa ilang buhatan gumikan sa extension nga ilang gihatag kang Mar Rojas ug sa Partidong Liberal. Iyang giangkon nga sa nanglabing eleksyon nahimo na sab kini sa ilang buhatan. Kanang kinahanglan og initial compliance certificate. The local LP candidates were given, nakasubmit man sila. So they were given initial compliance certificate. So I don't think there is a problem with their assumption. Kaya mo naman ay gi-require.
Kagahapon lang, miduso na siyang sose si Mar Rojas, bitbit ang 50 ka mga kahon nga pulos puno sa iyang mga dokumento. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Horacio Imperata nga gigmugna sa Catholic Bishops Conference of the Philippines alang sa mga government officials dili patuman sa Archdiocese sa Sugbo. Matod sa Arsobispo sa Sugbo, nalakip na sa mga pag-ampo sa katawhan ang mga opisyal sa gobyerno sa matag misa. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Plano ni incoming President Rodrigo Duterte ang pagpatuman og balik sa death penalty. Alang sa bagong presidente, dili silot ang death penalty apan retribution kung pagbayad sa nahimong sala sa usa ka tawo. Wa makayon ini ang Catholic Bishops Conference of the Philippines apan girespeto nila ang barugalan ni Duterte. Awag ni si Archbishop Jose Palma ni Duterte nga respetaran ang balaod nga nagbahin sa gahom sa gobyerno sa tulo ka ahensya. Matod ni Palma, ang tanan nga gahom sa gobyerno wa sa Executive Department kundi gibahin kini uban sa Judikatura ug Kongreso. While we respect the incoming president for that opinion, I also would like to wish, that we also listen to the interpretation and of course to the mind of the judiciary in this regard. Dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, wa gipatuman sa Arsobispo ang pag-ampo sa Horacio Imperata nga giluwatan sa CBCP alang sa mga government officials. Matod ni Palma, wa siya makauyon sa Horacio Imperata kay nagpasabot kini nga dili kasaligan ang mga naa sa gobyerno. And when we say, for instance, now please rise, let us say Horacio Imperata for the government officials. Yung dating ba, how the impact is, they are categorized with the impending calamity ba, no? Matod sa Arsobispo, madoble na ang ilang pag-ampo alang sa mga government officials na ilang naapil sa prayers of the faithful sa matag misa. Muluwat lang og Horacio Imperata ang Arsobispo kung dunay makatalagman sama sa El Nino, bagyo o pagbaha. Giawhag ni Palma ang tanan sa pagbaton og vigilant o critical cooperation sa pagsugod sa bagong administrasyon ni Duterte aron makatabang sa tidud-anay nga pagbago sa nasod. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Formal nang gidawat ni Ramon L. Presidente Fernandez ang pwesto isip Commissioner sa Philippine Sports Commission nga taod-taod nang gitanyag ngadto kaniya humansab sa pipila ka adlaw nga pagtimbang-timbang kung iya bagyod kining dawaton. Mismo si PEC Chairman William Butch Ramirez mao mipahibalo kang Fernandez sa iyang pagkatudlo isip Commissioner nunot sa pagpahalipay kaniya. Gidawat ni Fernandez ang maong posisyon ubos sa kondisyon nga anhi siya dinhi sa Sugbo mag-opisina. Si Fernandez kanhi 4-time MVP sa PBA. I feel very humbled and privileged, no, na makabalik sad ko sa sports na maoy nagdala na ako where I am today. So I get emotional when we talk about that. Mapasalamaton si Fernandez sa pagkatudlo kaniya ug matod pa niya doon na siya ikatabang kay usaman sabsiya ka atleta sa natad sa basketball. Si Fernandez miingon nga iya nang giduso ang iyang sports program proposal ngadto kang President-elect Rodrigo Duterte ug ang nalatid sa maong proposal giuyona ni Chairman Ramirez kinsa usa ka Davaoenyo. Matod pa ni Fernandez nga susama sila tumong ni Chairman Ramirez nga mao ang pagpalambo sa sports gikan sa grassroots level. Kumpiyansa si Fernandez nga matuman ang ilang sports program kay duna sila minilyon nga pundo gikan sa Philippine Gaming Corporation kung PAGCOR o gikan sa Lotto. There's always been funding gap. You know very well that the PEC gets its funding from different sources, no? 5% from the PAGCOR gross income, which I'd like nakita na ko nga niabot na di ay og 1.2 billion the year 2015. And that's 5% of the gross income of PAGCOR. Doon ay PSC. Yeah. Doon ay 30% sa sweepstakes. Ito pang tikit-tikit na sweepstakes na 6 special draws, I believe. No? But that's obsolete na, kaya wala na may napalit. So there might be some amendments to the law nga arin na lang sa Lotto. Tagaan aside from the Lotto income, from horse racing and from sports equipments that are imported to the country. And of course,
from Congress. Matod pa ni Fernandez, usa sa ilang sulbaron kini mga National Sports Associations kung NSAs nga adunay tagurha ka presidente sama sa swimming ug baseball, diin ang ilang mga leaders nagkompetensya batok sa usag-usa. Aron pagresolbar niini, pangayoon ni Fernandez ang mga programa sa mga NSAs ug kung kinsa ang makahatag og mga maayong atleta, mao'y iyang hatagan og pundo. Alang sa Aksyon Bisaya, Gabi Malagar, News 5. Mga wala magamit nga yuta sa simbahan sa Archdiocese sa Sugbo nga gitanyag ngadto sa private sector alang sa pagdevelop nini. Tuyo sa simbahan nga mukita ang mga idol nga luna aron makatabang sa ilang mga proyekto. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Katuyuan ni Cebu Archbishop Jose Palma nga mapuslan na mga luna sa simbahan pinagi sa pagtabang sa pribado nga sektor. Ang ilang makita nga kwarta ilang gamiton sa mga pastoral activity sa simbahan, hilabi na alang sa mga kabus ug nanginahanglan. Usa sa mahimong ma-develop ang luna atubangan sa Cebu Metropolitan Cathedral kundi inhimutang ang patrya. Mahimo usab nga moduol sa mga kura paruko aron sa pagpangutana kung dunay mga luna ang parokya nga mahimo nga i-develop aron makatabang sa simbahan ug sa komunidad. You know, or parish priest would know which, you know, comprises usually the property of the church surrounding the church itself or the nearby. Inspirasyon sa plano sa Archdiocese sa Sugbo ang pagdevelop sa 2 ka hektare nga luna ngadto sa 23rd Minor Park din himutang ang kanhi St. John the 23rd Minor Seminary. Giguba na ang kanhi Minor Seminary o gibalhin ang mga seminarista sa bag-ong building sa IEC Pavilion. Ang Doros Land Properties Incorporated mo ang mo-develop sa luna nga dunay maanindot nga landscaping ug tukuran sa ilang mga partners sa usa ka moderno nga kapilya, mall ug hotel. Lakip sa amenities sa 23rd Minor Park ang usa ka Central Park nga kasuruyan ug mapahigayon na mga outdoor recreational activities ug events. Target sa Doros Land nga ma-develop ang landscaping ug mapatukod na ang chapel sa di pa mahuman ang tuig samtang mahuman ang pagpatugod sa mall sunod tuig. It would take us back to a sense of culture, a sense of history, and a sense of tradition that this land stands for. Kabahin ang proyekto sa 3 billion pesos nga gibuubo sa Doros Construction sa pagdevelop sa luna, diin himutang usab karon ang IEC Pavilion. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gipang-apod-apod sa City Hall ngadto sa kapulisan ang mga sakyanan nga gipang-uli sa barangay officials. Samtang gipasalig sa acting mayor sa Dakbayan sa Sugbo nga hatagan nila og sakyanan ang mga barangay nga manginahanglan bisan og dili kauban sa partido. Kinigaksyonan ni Leslie Camnadi Vistil. Aprobado na sa buhatan sa General Services Office ang request ni Cebu City Director Benjamin Santos nga mahatagan sila og 15 ka mga Toyota Hilux pick-up. Matud pa ni GSO Head Ronald Malacora, karong buwan sa Hulyo na nila maapod-apod ang mga Hilux. Ila kini butangan og mga sticker, blinker o radio communication equipment. Ang mga sakyanan gamiton sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo sa pagpatrolya sa kadalanan. Namagod sila mga sakyanan nga kuan ba, actually ang mga gigamit nila nga unit karon is katong mga karaan nga Innova. So Innova mga gubaon na kasagaran. Baon ay sige laga kuan, sige laga abiriya. Gawas sa pulis, hatagan usab og laing 7 ka Hilux ang Cebu City Traffic Office. Kaganihang buntag, ang kapitan sa Mabolo nga si Ray Umpok ug ang kapitan sa Pahina Central nga si Carlos Yap mihangyo sa pagkuha og balik sa mga sakyanan nga na-issue kanila. Si Yap may request sa multicab ug Hilux, samtang si Umpok may request sa Mitsubishi Estrada nga kanhi na issue ngadto sa iyang konsehal. Sa barangay na po na siya. Para mo patrol mo, may patrol. Patrol ka. Then kuha na mo balik ang multicab na mo. Amo ara magyapon niya, amo lagi pa kuha balik. Duha ka tanan, duha ka bill. Oh, kay duha man mong giuli, so duha sa duha. Kinirang service. Estrada. Okay. Mana, giuli na. So ano yung gamitin mo? Oh, di mo gamitos barangay. Subling gipadayag ni Acting Mayor Margot Osmeña nga hatagan nila og sakyanan ang mga barangay officials nga mohangyo kanila bisan og dili kauban sa partido apan magdepende sa panginahanglan ang ilang hatagan niini. Reissuance or issuance is based on a request and they will be given as long as you need it. Priority lagi.
Kagahapon sa hapon, giuli na sa Barangay Sambag 1 ang ilang sakyanan. Unom na lang ka barangay ang wa makauli sa ilang sakyanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Contractor sa Unit 2 building sa Carbon Market gipaundang og trabaho sa City Hall. Gawas nga nakita sa COA ang gilangay-langay ang trabaho niini, gingon nga dili usab kini kwalipikado sa pagtukod sa maong building. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Girekomendar sa Commission on Audit ang pagpahunong una sa construction. Matud pa ni Acting Mayor Margot Osmeña, nakita sa COA nga gilangay-langay ang pagtrabaho sa GT contractor. Ang contractor kaupat na nangay og extension sa paghuman sa building. It has also been, the completion date has been extended 4 times. And what bothers me also there, this is on the other side, is that the people there were told that it was delayed because we were blocking it. And this is proof that we were not blocking it. Nagplano karon ang kagamanan sa Dakbayan sa Sugbo sa pagpasaka og kaso batok sa GT contractor nga matud pa dili qualified nga contractor. Matud pa ni Osmeña, ang GT contractor kwalipikado lang sa pagdawat og mga kontrata gikan sa gobyerno sa mga projects nga nagkantidad kutob 100 million pesos. Ang Unit 2 building sa Carbon Market adunay contract price nga 170 million pesos. We should file a case against the contractor because in the first place they were not even qualified. And then what happened pa is that in the original plan, it's a 2-story building. It's 3 stories now. And so when they were asked who were giving instructions, according to the contractor, they were confused because the administrator was telling them to do this, and then the engineer will tell them to do this, and there's nothing in writing. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Dakbayan sa Sugbo moapilar sa pagkwestiyon sa Commission on Audit sa paghatag nila og kwarta ngadto sa mga barangay. Butusab sa City Hall nga dili na mausab ang paggamit sa budget gikan sa maintenance and operating expenses alang sa cash incentive sa nagtrabaho sa barangay. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Nagplano si Acting Mayor Margot Osmeña nga moapilar sa COA nga may question sa pagpanghatag og kwarta sa City Hall ubos sa programa nga Aid to Barangays. Atong sa gihimong exit conference uban sa mga sakop sa COA, gipatinaw sa mayor nga nakakumply na ang ubang barangay sa kinahanglan niini. Apan gikwestiyon usab ni Osmeña nganong dili patas ang pagpanghatag sa 800 million pesos sa matag barangay sa Dakbayan. They said that we can make an appeal, but maybe to put it together with the barangay's appeals that we will only do it as one. How to correct that? Because how do you return it? Diba? Butusab sa bagong namunuan sa City Hall nga dili na mausab ang pagkuha og pondo gikan sa budget sa maintenance and other operating expenditures aron gamiton isip cash incentive sa mga nagtrabaho sa barangay. Angay unta kuhaon ang pondo gikan sa budget sa personal services sa City Hall. To be part of, if as described in the EO issued by the mayor, should be PS. But if we do that, of course, you know that we would exceed what we are allowed. So we have to find a way to do it without violating again. But they not recommended to stop it. To stop it as MOOE, yes. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Sugdan sa kapulisan ang pag-imbestigar sa kabtangan sa mga gilang drug lord sa Sugbo. Kinigiaksyonan ni Beatrix Hansen. Sa pagkamatay ni Jeffrey Diaz alias Jaguar ug pagsurrender ni Alvaro alias Barok, aduna nay team ang giumol sa PNP aron pag-imbestigar sa mga gituuhang properties na gipanag-iya sa mga drug lords. Ang investigation team panguluhan sa Pangulo sa Regional Investigative and Detective Management Branch, Superintendent Henry Biñas uban sa mga sakop sa Regional Intelligence. Matud pa ni Biñas, makig-coordinate sila sa Anti-Money Laundering Council sa ilang investigasyon. The primary purpose or the functions of this team is to identify the properties, the possible properties or suspected properties owned by these drug lords.
Matud ni PRO7 Director Patrocinio Comendador Jr., aduna na sila'y lista sa gituuhang property sa mga drug lords. Iyang gitahasan ang mga police officers sa rehiyon sa pagsumiter sa mga kabtangan nga posibleng gipanag-iya sa mga drug lords. Matud pa ni Binyas, lisod ang pag-ila sa mga dummy account sa bangko nga gigamit sa mga drug lords. Very hard to investigate, especially when there are dummies. But again, we will try our best to identify the possible sources of this funds, of this property. Alang sa Aksyon Bisaya, Beatrix Hanson, News 5. Tanyagan sa kapulisan sa rehabilitation program ang mga drug users nga musurrender kanila. Kinigiaksyonan ni Joyce Dalisay. Mga drug user nga mo surrender, iparehab sa mga kapulisan sa mga rehabilitation centers. Matod ni Superintendent Henry Binyas sa Regional Investigative and Detective Management Branch na madismiss ang mga kaso sa mga drug users kung sila voluntaryong mo surrender. Apan aduna gihapoy tulubagon ang mga mo surrender nga nakabuhat og krimen sama sa pagpamaligya o ginadiling drogas. If they will confess, for example, that they have committed a crime before, of course, they should be liable for that. Ang kakulangan sa drug rehabilitation center sa gobyerno maoy usa sa mga suliran nga giatubang sa kapulisan tungod unya sa kadaghan sa mga drug user. Kikinahanglan usab nga padak-an ang prisuhan nga na-congested na sa mga nadakpan tungod sa gidili nga drogas. Doon na tayo coordination to sa forum nga medyo kulangon kita kuan. Kulangon kita ang rehabilitation centers. Kulangon. Oh, gani ang jail sad kung magkuan sa ta kulangon sa na siya. That's why when we talk about in that forum, I talk about siguro at this point in time we will not no longer be talking about decongestion. We'll be talking expansion, jail expansion. Ang musurrender nga drug dependents mahimo nilang iparehab sa publiko o pribadong rehabilitation center. Apan dili mo gasto ang kapulisan sa pribadong mga rehabilitation centers. May public rehab centers, pero mauna mabayad niya po. Alang sa Aksyon Bisaya, Joyce Delisay, News 5. Happy na sa TV5! Konsyerto ni Alden Richards sa San Fernando, Pampanga, di kanselar tungod sa bomb threat. Samtang, human sa shooting ni kapatid Jasmine Curtis Smith sa Imagine You and Me, ang pelikula ni ng Alden ug Maine Mendoza, mag-shoot pa sa Italia. Napanglantawang laing movie project na sab ang naghuwat sa kapatid actress ug niining higayuna. Iyan ang makauban ang star for all season. Dakong kalipay ni kapatid Jasmine Curtis Smith sa diyang nasayra niyang hingpit ng mahinayon nga makatandem niya sa sunod niyang proyekto ang multi-awarded actress o incoming Batangas representative Vilma Santos. Mao kinang iyang nasayran atol sa contract signing niya sa labing bagong produkto nga iyang giendorso human siya sukinli sa usa ka showbiz reporter nga hingpit na gyung mahinayon ang proyekto nga giplansa alang ni Jasmine ug ni Vilma. Alang sab ni Jasmine, usa kini kadakong oportunidad alang kaniya isip usa ka aktres. Gawas niini, dako usab ang iyang kalipay nga makauban niya si Vilma, sanglit giiduluman kaayo kini sa iyang inahan. Sa pagkakaroon, pahuway una si Jasmine sa TV shows tungod kay bag-o lang natapos ang teleserye niini kauban si Richard Gutierrez sa Ang Panday. Nakadawat og tawag sa telepono ang mga organizer sa concert ni Alden Richards sa San Fernando, Pampanga. Gikan sa Osaka ng hulga nga adunay bomba nga moboto sa mismong gabi sa konsyerto sa maong singer-actor. Gikumpirmar sa usa ka Executive Artist Center nga kasamtangang gisakupan ni Alden ang postponement sa konsyerto niini nga himuon unta sa The Lost Group Event Center sa San Fernando, Pampanga karong Hunyo 24. Kini ilang gihimo matud pa alang rasab sa kaluwasan sa tanan. Aniya ang gipagawas ng official announcement sa CCA Entertainment Productions, ang producer sa Alden Vacation Concert, may tungod sa pagkanselar sa maong konsyerto. Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyo matang alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Cotsera, ug nga word of the day nagkanayon. Ang pagbangon sa umaga ay parang pag-move on sa ex mo. Mahirap pero kailangan. Anggay! Sa? Say serious? Si JP, ang iya habang word of the day.
Maukanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!